Kita ning pandemic eh. Uy, masudlan laing trabaho ano. Uy, tara! Hiring, mao na gid niya akong kailangan ba? Ayo. Ayo, na tao dire. Oy, kinsa man na? Unsa man? Ay, boss, mga playon ta ko diri trabaho, boss. Kay kuan man gud mo nabasa na ako sa gawas, nag-hearing daw mo kay no hearing man daw, no hearing. Bugo ka? Pagkabasa na, no hearing, dili, no hearing. Ay, sorry boss. Kuan man gud mali ang pagka-pronounce nako. Kanang boss, magpasa lang unta kog kanang biodata. Tanga, mangguro kang tawana ka. Dami wifi diri. Wa mi gagamit og data diri kay buki diri. Inay kay signal data diri unsa di ka? Ay, dili boss. Resume akong ipasa, resume di akong pasabot kanang magpasa unta og resume. Natural mo pasa ka resume. Unsa di pasa nimo diri? Sulat tatag nimo dito kay MGS ug kuan, tulpo, patulpo ka. Buang gurong tawanan eh. Ay, dili man boss. Sorry boss. Unsa may bakante ninyo dira boss? Unsa may kaya nimo nga skills? Unsa may kaya nimo buhaton, ha? Ay, sorry boss. Kanang pintor lang boss na. Pintura lang. Bakante siya. Ang CR bakante, basi gusto ka tigtilap dito sa Niduro. Buang mangguro ka ako'y mag-agajay mo ikaw akong pangutanon unsay skill nimo. Ah, sorry kayo boss. Kanang boss, kanusa ko magsugod boss? Sunod tuig, kana mauman ng building. Bugo man yung tawanan eh. Alangan agdun pati ka kanusa ka magsugod. Natural karon sugod na ka. Boss, panang wala ba ako'y gamit pantrabaho nga dala boss? Ah, wa kay gamit. So karon ako pa yung palit sa imong gamit. Sa may gusto palitan kay TV, washing machine, unsa man, palitan sinina. Buang mangguro yung tawanan eh. Ay, dili man boss. Kanang igura mo ko na istorya sa imo boss. Unsay tan-aw nimo sa kuha? Bungol? Siyempre nagistorya tanduwa na man kay kada gago man yung tawanan eh. Boss, sobrahan naman ka. Pasige kapoy na kasi mong kinabuhi ah. Last na akong gi-applyan biyag, trabaho wala ko nadawat. Kaya akong gipiyang-piyangan ng manager. Pasige ko na isunod ah. Kara kay ka ba? Ganiya pa ako nagtimpi sa imo ah. Ay, dili man sir. Kanang ikaw sir, muhawaay na biyag trabaho diri basig. Gusto ka ikaw puli sa ako ang pwesto dito. Relax lang dira sir, istorya ra gud da ako juk-juk ra kay ito ako ganiya. Nakapiang na kag manager gani buangan nimo. Di paila-ila ti ka sa ako ang kuan mga manager. Ikaw na lay puli sa akong pwesto. Ali ali.